Amen. How about hallelujah? Amen. Hallelujah. Okay. What is the joy and beauty of the church? Sa yung gikanta mga ison? Tis the joy and beauty of the church. Masa to ang joy and beauty of the church? Ha? Sa chorus? Unsa ang joy and beauty of the church? Dunay? Love? Oh, the love. Okay? Love and? Band of the? Oh, the love and band of the brothers. How about the sisters? Okay, dunay sympathy and care. This is the joy, amen, and beauty of the church. Kay dunay mga brothers nga, dunay love, amen, dunay band. Okay? Mga brothers, love and band of the? Hala, memorize mo ito yung chorus honda, okay? Love and band of the? How about the sisters? Sympathy. Okay. Sympathy and care for the sisters. And then, sa to last mayroon din ha? We will treasure. Now we will see what is in God's heart. Amen. Unsa na sa kasing-kasing sa Diyos mga ison? What is in God's heart? Ha? Hala. Mga sisters, what is in God's heart? Brothers, what is in God's heart? Now we'll see the church is in God's heart. So, since the church is in God's heart, what should we need to do? We need to? Well, treasure. Amen. And keep in our hearts. Amen. Until? Sa to? We have achieved the Lord's desire. Amen. So, mga brothers, young brothers and sisters, we need to treasure the church. Amen. No? Be in the church. Live in the church life. Right? Okay, so, maramag, hinay man, forwards sa mga isabi, forwards. Oh, Lord. Hallelujah. Okay, so kanag yung ma-exercise sa tong espiritu ba, ha? Samtang namati mo, akong gihangyo maisoon nga ato sang kalimtan ang angay kalimtan. Okay, pila ta kabok dinhi maisoon? Pila ka 900. So almost 1000 ta karon dinhi. Amen. So among ihangyo maisoon, mahamanta ani nga special session karong gabi una. Ato sang ang atong mga gadgets, ato sang papahulayon ha. Amen. Then atong mind, ato sang iset, ato sang i-focus ngadto sa Ginoo. Okay, so mga coordinators, please o badlong atong mga kitaan ninyo bitaw nga sana siya. Unya ra mo mag-sharing sa iyong tapad ha. Unya ra mo mag-sharing sa iyong tapad. Nini nga special session gi-arrange ni siya para naatay sangkap nga madawat nga musibo mutakdo sa atong panginahanglan karon. Amen. So praise the Lord. Okay, so pangutana may soon ang kagabii. Unsay ato ang topic kagabii? Ano na nakadumdum ay friendship og recreation. Ay salamat, pwede dai ta maka naday friends. Oy, naaday recreation. Karong ugma, ha? Karong ugma? Ugma sa hapon. Oh, ugma sa hapon. Mahaman ang ato ang lessons. Taman sa 8, no? 8 ka lessons. Tomorrow until tomorrow, second session na taman, no? Second session. Last na ugma sa udto ang atong session. After ana, doon na tayo. Sa Brad, recreation. Amen. Recreation. So, pinaagi anak mga igsoon, doon na tayo gi-allow ta nga doon ay recreation, kung doon ay need, panginahanglan, for what purpose? To enrich one's work, natay diversion,
aron nga ma-renew ta, ma-refresh ta. Dayon, padayon ta sa pag-pursue deeper, kalabot sa riches sa atong Ginoo. Unya, padayon po mo ugtuon sa pag-eskwela, no? Gitagad ng mga butanga. Pero atong unahon, Gyud, giving the preeminence, atong ihatag ang first place sa Ginoo in all things, mga igsoon. Okay, so, nindot tong topic kagabi eh? Karong gabi ipod, doon na po another new topic na tong tanan. Unsa niya tong topic karong gabi una? Unsa kay title, mga igsoon? Gabi eh, friends o recreation. Karon, unsa ka karon? Unsa ka karon? Unsa? Okay, words. Okay, everybody, ready? Go! Words! Oh, kana. Amen. Words. Pulong. Okay? So, dako kaayo siyang hisgutanan ang pulong. Ang kinisya, words. Words. Okay. Have you memorized John 1:1? John 1:1. In the beginning was... Again, again, again. In the beginning was with God and okay, so naay in the beginning. In the beginning. What was there in the beginning? There is the Word. There is the Word. Naa ang pulong. Og unsa may kahulugan sa footnote ana sa pool sa word? Unsa nang word? Ato sang i-define mga isoon, unsa nang word? Ayat na musulod sa ato ang topic. Word. The Word was in the beginning. Nagpasabot, wala pa ang kalibutan, wala pa ning time of creation, naana ang Word. Naana ang Word. Okay? Wala pa ta din ha. Naana ang Word. Sa Genesis 1:1, namay in the beginning, no? That's the time of creation. Pero ang John 1:1, money ang beginning, eternity, past. A beginning that has no beginning. Unya, in that beginning, that has no beginning, there is the Word. Amen? Og, unsa man ang Word? Unsa ang Word? Based sa footnote sa John 1:1, unsa ang Word? The Word is, number one, the Word is, yes, no? The Word was with God, and the Word was God. The Word was God. Well, our God is invisible, right? Dili makita. Dayon, mysterious. Misteryoso ang aton Diyos. But, tungod kay dunay Word. Unsa ang Word? Number one, the Word is the definition. Okay? Number two, the Word is the explanation. Number three, the Word is the expression of God. Amen. But pasabot mga igsoon, the Word is just, number one, God defined. Number two, the Word is just God explained. And number three, the Word is just God expressed. Amen? So, kung walay Word, dili ma-express ang usa ka tawo. Kung walay Word, di maila ang usa ka tawo. In other words, a person can be defined. A person can be explained. A person can be known. Maila siya. Pinaagi sa words. Bisan pag maglihok-lihok mo din ha, dili gyapon ko kaila ninyo. Pero once ka musulti ka, uy, maila ka. Pinaagi sa imong gisulti. Amen? Okay, so, karon, tungod sa to ang panahon, mga igsoon, atong i-enjoy kining naa dinhi sa to ang excerpt kalabot sa unsa ning word. Okay, so first nga big point kalabot sa words. Sa una, aton dunga nagbasa. Ready, go. First,
Amen. Revealing a person's heart. So, napakita, nagpadayag ang pulong, what kind of heart we have. Unsang matang nga kasing-kasing. Unsay naa sa atong kasing-kasing. What occupies our heart? What constitutes our heart? Maila siya pinaagi sa atong words. Unsay verse sa Matthew? Matthew 12, verse 34. Okay, all together. Ready, go. Amen. So, diri nagpakita, kaning verse nagpakita, a person's words express his heart. Nagpadayag, unsay naa sa iyang kasing-kasing, nag-reveal, right? A person's words reveal what is in his heart. Kada may nga, sige. Kada may nga ang usaka, katong okay na ha, katong qualified na ha, kada mo sayo, I love you. I love you, Lord. Amen? Okay, how about let's all say, I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. Sige. Since, unsay imong word, gisulti, mao na nasa imong kasing-kasing, ang pangutana, when you say, Lord Jesus, I love you, tinuod ba gimong nahigugmas Ginoo? Ah, do you really, truly love the Lord Jesus? Bay mga young ones, nahigugma mo si Ginoo? Isa dong kamot, ah, nahigugma si Ginoo. Amen. Okay, praise the Lord, down. Now, the Bible says, ang ministry kayo ngon, siya nga, if you love the Lord Jesus, you must spend time with Him. Spend time. Pangunta na, did you spend time with the Lord? Okay. Do we love the Lord? Yes, we love the Lord. Do we spend time with the Lord? Dayon, number three. Siya nga, lovers are enjoyers. Lovers are enjoyers. Kung nagugmakas Ginoo, nagpasabot, you enjoy the Lord's words. Nagpasabot, our love of the Lord can be measured. Alam, ma-measure din siya. Masukod ay atong gugmas Ginoo. Pinaagi sa atong enjoyment. Right? How enjoyable the Lord is to you, that determines the degree to what extent you love the Lord Jesus. Amen? So, kung sweet kayo, tamis kayo yung pagpahimulos, mga sisters, nagpasabot na, sweet pod kaayo ang imong paghigugma sa atong Ginoo. Amen. So, karon again. Let's all say, Lord Jesus, I love you. Ready, go. Lord Jesus, I love you. Pangutana, mga igsoon, after saying this word right now, Lord Jesus, I love you. First question, do you have the sense of sweetness? Ha? Huh? Nahaba magibati nga, wow, tamisa, oy, Lord, I love you. Lord, gikan ako ng isulti ni mo, gikan na sa akong kasing-kasing. Lord, I love you. So, is there any sweetness? Nabay katamis, mga igsoon? Ha? Huh? Okay, so, nasayod ta, na ay different degrees. Unsa katamis, kalami, no? Taste. Tasteful ang atong Ginoo. Depende siya sa atong paghigugma niya. Then, ang atong pulong, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung mag-abot ang mga estudyante, kamo mga sa inyong eskwelahan, unsa may inyong istoryahan kung mag-abot mo, magkitaay mo? Ha? Unsa po inyong istoryahan ay? Masa yung isgutan sa eskulahan? Ha? MR? Uy, alam niya ba kayo? MR ilang isgutan sa eskulahan. Wow, praise the Lord ha? Sa ilang isgutan ninyo? Unsa inyohang naa nagdagaya sa imong kasing-kasing, mao na siya inyong paghahisgutan.
Abini mo? Aha, wala na. Onya may so, no? Isilston brother. Unsang matanga, no? Nga kasing-kasing na ata, maila siya pinaagi sa atong pulong. O karon may so, praise the Lord. Ang word is just Christ. Amen, no? Ang pulong, maura si Kristo. Siya ang reality. Amen. John 14, verse 6. Ingon si Lord Jesus, I am the way, the truth, and the life. No, the reality and the life. Reality. Nagpasabot na, ang word sa Ginoo, puro na siya, real. There is no lie in His word. Basta ikaduha ang butang, dealing with lies. O sa ning lies? Lie. Sa maning lie, mga ison? Mga bakak. Amen? Doon ay verse again, no? Ang opposite ay sa reality, real. Reality. Doon ay pulong diri nga lie. We know, mga ison, only Christ is the one who is reality. Amen. Siya ra gyud ang realidad. Kinsa may makaingon ako dinhi nga Brad, wa gyud ko sukad nakalay. Ha, makaingon mo, naay makasulti dinhi nga Brad, wa ko sukad naka pamakak. Wa ko sukad nakalay. Ha? Sige. Kinsa mo kunay makasulti nga Brad, wa ko sukad nakapamakak. Naay mo sulti wala? Siya nga, if naay mo sulti ana nga, Brad, wa ko sukad nakapamakak, then, namakak na ka. Amazon? Kumiyong nga, Brad, wa ko sukad nakapamakak. Ang iyong pagsulti nga, wa ko sukad nakapamakak. Nagpakita nga, nakapamakak na ka. Amen, Amazon? Oh, sa Book of Psalms. Gipanam kunta sa? Book of Psalms. Yes, no, sabi mituo kas Ginoo, mahimugso kas Ginoo, pero sa Book of Psalms, sa wala pa ka mutuo sa Ginoo, napaka sa taguan kan sa imong inahan. Gipanganak na ka nga maka sa sala ug nay ug my son. Ang imong constitution is a lie. Di na ka maning kamot pang makapamakak. Kaya nga naman, ang imong pagkatao, ang imong pagkaumol, bakak naman daan. Sala namang daan. Manang, sagad bitaw sa among example, ang bata, nakabuak og baso, gamay pa kaayo. Dong, ikaw nakabuak sa baso, dili oy, siya. Ah, kinsa may nagtudlo niya nga kabata, pamaniya, namakak man. Ha? Siya day mismo is a constitution of a lie. Ang hulog na to nga pagkatao because only Christ, the one who is reality. Apart from Christ, wala. Amen? Wala'y tinuod. Wala'y real. So dinhi, gidasig ta nga, how to deal with lies? How to deal with lies? Masa itong buhaton may soon? Ah, unsa may way aron mabatukan kini nga bakak nga kinaiya, no? Bakak nga pagkaumol nga naa sa atong sulod. Kina na siya mabatukan. Amen. How to deal with this? So, una atong makita kasagaran kaayo lies atong masahon may son sa John 8:44. Ready go. John 8:44. Of your father, truth in Him. There is no truth in Him. Kisa tinubdan sa mga lies. Kisa una nga liar. Ha? Kisa na bakakon una? Ang kaaway sa Diyos. Siya ang unang bakakon. Busa, kining amahan nga bakakon, nanganak pod. O sabi anak niya? Anak og bakakon nga mga anak. Oh Lord, this is our situation before. Sa wala pata nakadawat sa kinabuhi. Ha? Wala pata nakadawat o Kristo.
nga tinuod og realidad og kamatuoran. Daghan tingaling mga butang nato nga isulti nga dili siya facts, dili tinuod, dili according to facts. Unya ato makita mayson unsa ning mga lies. Okay, number one, atong amamguhan nga ang okay, number one, letter A. Atong duha nagbasa mayson ang letter A. Lies being common. Nagpasabot ning common mayson nga kasagaran na, kasagaran. Mao nay common na gyud nga panghitabo. Unya, dire mayson, we will know how much we lie only until we try to reject lies. Ayha na ka makabalo nga, uy, unsa ni ko kabakako, no? Kung murid imo nang i-reject ang lies, imo nang ipadaplin ang pagkabakakon, ayha pa ka makabalo nga, uy, bakakon, maday ko, no? Pero di pa ni mo na i-reject, mingga nga, dili man ko bakakon. Ha, mayson, ha? So, dire, dili na nato ikalimod, no? Naana sa atong pagkatao. Samot na og, maulawan ta. Maulawan ta, no? Atong dipinsaan, atong kaugalingon. Dili man na ako, siya man na. Ikaw biyagyod. Di ba, Mayson? Ha? Naatay ingon ini nga mga kasinatian. Ngano na perfect man ka? Sa atong exam. Hala. Nagtuon man ko, ma'am. Aha, nagtuon ba gyud ka? Nagtuon man ko, sir. Mo na perfect ko. O saman, nagtuon man ko pangapya, sir. Nagtuon siya pangapya. Mo na perfect. May tinuod. Pero, kinahanglan gyud ka nga, magtuon gyud ka. No? Well, medyo lalong siya sa Bible. Doon ang gitawag drag, truthful lie. Truthful lie. Nakadungo, nakabasa mo na sa mga coordinators? Ah, katabi taong, minang Ginoo nga, oy, kaneng tawag sa ang imong bana. Yun siya nga Ginoo. Wala mang koy bana. Minsan Ginoo, this you have said truly, sakto, tinuod imong gisulti nga wa kay bana. Kaya nakakaroon nimo, dili nimo na bana. Imo nang puyo-puyo. So wala kay bana, tinuod na. Pero sa pagkatinuod, na kay lima. Lima ka bana iyang gibiyaan. Ang ikaunom daw niya, dili niya bana. Tinuod siya. Manayon si Brother Lee, unsa gisulti sa babae, siya nga, truthful lie. Uy, kuyawa mo isa kalibog, no? Truthful lie. Ah, sige, kamo na libasa na, no? Iwasan na ninyo, uguan, no? Unsa ng truthful lie. So, dire, sunod may son, letter B. What lies are? Unsa man yung mga bakak? Mayang ato, atong may balaan yung unsa yung mga bakak? No, kay basin, og, yung taga, uy, asa ko ana dapita nakapang makak, asa ka dapita ani nakapamakak. Abi nimo dili man bakak akong gisul akong gihimo. Pro lang tawa dinhi. Number one, unsa nang lies? Number one, double tongue. Unsa imong pasabot ana may soon? Dinhi mi nga. Muadto ka dili? Yes, muadto ko. About speakers, dili ko muadto ay. Aha. Sa mana? Yes ka dinhi. About dire? No. Double tongue dili. Abi, unsay may kasulti nako? Guwapa ko, guwapa ko. Hi, guwapa ka ika. Patalikod. Pagka Ginoo, Ginoo gitko. Di gyud my spelling ng dagwaya. Akong buhok, kumusta akong buhok? Kumusta akong buhok? Apa? Apa? Lugo puwas yung buhok ko, mura man kag guwapo ka ba? No, kanang uso na karon ba? Pagtalikod, mura matog sunoy. Ah. Double tongue dili. Nakapamakakawala. Hala. Kumusta akong gisuot? Sister, sister, nata akong gisuot. Okay na siya. Oo, okay kayo. Ah, pagtalikod. Ah? Wagyo, angay. Wagit. Nakapamakakawala. Hala. Kanadi ay siya is? Usa na siya sa way sa pagpamakak. Dili, pagsulti, og? Tinood. Alangan, brad. Kumusulti ko. Maot, maot. Sumbagan niya ko. Guwapo-guwapo na lang ko. Yango-yango na lang ko, brad. Kayo niya, ma. Ako lang niya pa nga. Guwapa ka para pakapyahon ko sa mong exam. Ala. Nakapamakak. Dagi hapon, tanang mga ikson.
Nakahimo mo na, wala? Ha? Basta di mo sultig tinood, para lang ma-please ni mo siya ba? Diba? To please others, nga dili sumala sa fact, is a lie. Lie na siya. Nga, double tongue kung, muna siya lagi, double tongue, no? Yes, diri, because no. So, double tongue. Ang tawa, ha? Next, mga ison, sunod. Speaking according to what one likes or dislikes. So, musulti ka, kay gusto ni mo ni, speaking according to one's emotion. Bisa biyak dilit dinood, pero tungod sa imong emotion, ganahan ka. So, nakasulti ka sa dili husto. Ang word rin may soon, once you speak according to your likes or dislikes, kitawag na diri, we are lying willfully. Uy, naaari ay willful nga pag-lie. Kinabubuto ni mo ng gisulti kay gusto na ni mo. Palit, magpalit ka o ka ng cellphone, magpalit ka o mangukay ka, no? Likes, dislikes, bisag maot, biag yun. So, you speak according to your feeling. Sumala ra sa imong pagbati. Unya, ikaw gusto. Ang uban, dili gusto. So sa imong pagsulti nimo ana, sumala sa imong feeling. Doon na ka diri willful, lying willfully. Kaya nga naman, ang imong gisulti, dili naman siya sumala sa fact. Tinuod. Dili na sumala sa tinuod. Sumala na sa imong gusto. Number three, okay, likes, tinausan na likes, likes or dislikes. Oh, wala man po, tira ka nakasalaan na ba, no? Naipangunta na ba? Kumusta man ang imuhang, sige, nasa number three. Okay, number three. Ato sa basahon, number three. Number three. Ready, go. Speaking. Okay, speaking according to one's hopes. So, doon na kay, saan yung hope? Gilauman, no? Paglaom. Unya, diri may soon, nganong naman ay hopes? Because we have so many expectation ba? Diri o, natay daghan nga mga expectation of others. Unya, many words, daghan mga words, represent hopes. Rather than facts. So, medyo lalom ni nga butang mga isoon, no? Kay nakagisulti, na sumarara sa imuhang expectation, pero di day mao. Wa day na mao. Di day mao, di day ang tinuod, pero sumarara sa imuhang expectation. Kani ako ang nagbuhi magkakaroon og uhan kay anay. Di ba? So, kani, pila anak sa imong anay. Laro ka ito. Dusig ito kabukay. Daghan ka ayo. Kamulo pa. Himbiya na ko. Di ba? So, naa kay mga expectation. Nga, naa kay mga paglaom. Kani. Imong gilaoman ba? Pero di tay mao ang tinuod. Nakini uban mga isoon nga, nanggiaway na, naghihinalakay na. Bisag wala pa nahitabo. Sige na lang, no? Brad, si Brother na itong pasumpayan na sa unahan tungkol sa time, Brad. Okay, so moto number three. Number four, sa ikaw-apat. Adding, number four, okay, itong basahan together. Adding one's own thoughts. Klaro kayo ni. O saan siya ka form of lie? Adding one's own thoughts. Nakabantay mo ng dula-dula nga message relay? Message relay? Nakaisulti din ha, nakaisulti niya. Ipasa. Abo sa tumoy, nakuha wala. Na either nadungagan. Adding. Di ba maso, no? Ang pag-relay ba sa message? Daghang kagalingon ni mong thoughts, imagination, thinking. Hantol sa abot sa tumoy, misinterpretation na dayon. Na misinterpret na dayon ni mo. So, may soon,
Ang word re, no one tries to find out the facts, yet everyone tries to add his own thoughts. This is lying. This is lying. Busa, dunay principle mga young brothers and sisters. We must speak not according to our feelings or hopes. Walay dagdag. Dayon wala poy, bawas. Ang resulta, madagdagan or mabawasan. Di ba, Mayson? Mao nay hitabo karon. Busa, unsay termino nato karon, Mayson? Siya nga, doon ako na yung marites. No? Marites, no? Madagdagan. Marites ba? Inigrelay na nimo, di na mao ang nanay dagdag, nanay kulang, no? Ah, nanay napunan. Di na mao ang iyahang ang content, di na mao. Busa, diri may soon, mag-careful ta sa ato ang mga sinultihan. Amen, mga young people? Oh, be careful, little. So, oh, be careful, little mouth. Oh, be careful, little mouth. What you speak for the Father up above, no? So, is, oh. So, be careful. Magmatngon da ita, mga young ones. Especially karong panahuna. Unya, once nga naakay na namatikdan, unsay uso karon, trend karon sa world, naakay mga diganahan, imong i-post dayon sa Facebook. Right? Munang daghan ang giaway karon sa mga messengers, mga group chat, daghan ang giaway. Tungod ani mga lies. Ay, mga isawan ha? Tungod sa lies. Tungod kay ang ilang amahan, father of lies. So, careful ta, munang giina ta nga, magbantay ta sa inyo ang mga higala. Amen? Oh, sa mga friends. Then, ang atong baba, ato usab nga i-guard. Guard, okay? Atong bantayan. Unsa atong gingon sa MR, mga ison? MR na to, bago lang, last week. Ang atong baba, wala buhata. Aron? Naka-MR mo? Ha? Sa Bisaya, sa English, our mouth was not made by God to criticize. Sa Bisaya na, wala buhata ang atong baba para manaway. Amen? But ang atong baba, mga isoon, was made by God. What's the purpose? To speak for Christ. Amen? My mouth is made to speak for Christ. How about, so tinay mong tapad, mga isoon? Okay? Your mouth was made. See, your mouth. Your mouth was made to speak for Christ. Sa Bisaya, mga isoon, katong manaway, ang istotin mo tapad, ang imong baba, wala buhata, aron manaway. Sige, isultin na. Oh? Brother, sister, ana. Ang imong baba, wala buhata, aron manaway. Gibuhat ang baba, aron mamulong o Kristo. Okay, amen. Sige, enough na my son. Tungkol sa ton time. Number five, ikalima nga lie. Lie, digi hapon na siya? Lie, digi hapon eh. Okay, ikalima, itong basahon together. Ready, go. Exaggeration. Another type of lie. Unya, diri, prevalent in the church. Hala? Prevalent in the church. Bisan sa iglesia. Amen, my son? Kini siya usaka matang nga bakak di ay exaggeration. Asa na exaggeration, my son? Imong gi-maximize. Ha? Ang sayop sa uban, gi-minimize nimo ang imong sayop. Exaggerate. Hilig ba tag exaggeration dili? Asa tong example ni Brother Lian abad no? Hoy, abi nimo, gatulo ang meeting hall namo. Unsa ka dako ang buho, Brad? Na murag planggana, Brad. Ah, grabe po na. Takuha po kay tulo, oy. Murag planggana, gyot. Unsa pa yung mga exaggerated nga mga words, mga sisters? Ha, brothers? Exaggerated, exaggeration ba? Ah. Naggrabe kaayo, 'di ba? Grabe kay ano ba ang mga word ba nga mga sana? Oh. Dere.
different forms of lies because there is falsehood in them. So exaggeration. Amo nang unsa na may song gitawag nag mga Marites no? Marites. Unsay mini ana Marites gani? Ha? Marit, I don't know sa mga ang namo kay nakoy nadunggan Brad nga Marites daw it means master of arts in relaying information through exaggerated stories. Ah, nara dai. Marit ako lagi sulti na uso manggorongod. Marites gyud no? Master of arts in relaying information through exaggerated stories. Correct po to? Uyan po mo. Uyan po ko nang wala po to. Exaggerated. Gipunan, no? Gidungagan. Gipadako. Bisay gamay, rabay kaayo. Gipadako. Og mauni siya ay matang nga angay na tong bantayan, mga ison. Then, ikaunom. Inflated numbers. Pilay attendance karon. Pilay attendance. Asya nga, daghan kay miyo sa misok. Mga 2,000 kabuok. Ah, grabe, 2,000 kabuok ba? Daghan kay mi, Brad. Mga 2,000 man gito, Brad. Aha. Inflated numbers. Bisa mag-ipo na ito, hindi ka nabot 2,000, di ba? Mga, pila mo, ay, tambong mi dito nga mga 2,000 gito ba? Ah. Dili siya accurate. Right? Dili accurate. Napay dili accurate, may son. Sige. Ako lang i-insert ni. Nagsakay ka og motor. Sister, na ako naghulat sa naghulat ko nimo kay mangadto ta sa naatay atuan eskwelahan. Asa naman karon? Nya ingon ka. Nya sa balay may sound ito baka. Oy, kanang nagkaon ka. Asa naman karon sister? Nagkaon ka. Oh, coming. Ah, coming nagkaon pa kanika pamahaw. Kami na ko. Masa pag ito? Mga exaggerated words. Kana ba itong more or less? Numbers, more or less. Kana may son. Dili siya factual, no? Kana bang banabana ba? Pero well, what I may mo sayo, babadabana ta, kadi mataka ihap good. Pero kung gusto ka o ka ng piho, diri may son, learn to speak accurate words. Accurate words. Nasakay pa ka. Asa mga karun? Yan, napaka anang cruising din ha. Ah, hapit. Nanakos ako, anak ko, sa, saan eh? Sa SGT na ko. Yan, napaka. Sa Shell pa ka, Shell. Doon na ka sa SGT. Asa mga karun? SGT na ko. Pero napaka sa Shell, padulong pa ka sa HGT. Asa ba karon? Nako sa Prince, pero napaday ka sa crossing pa. Ano ito may son, no? So daghan kayong mga inaccurate nga words. So, unsa itong buhaton? Letter C. Conscientiously learning, amen, to be an honest person. If you are not honest, ang word dari, God cannot use you. Hala. Kuya din nga word, mga isang bugat niya. Kung dili ka honest, di ta magamit sa atong Ginoo. Si Brad, ano na mo, wana, no? Sa imuha na lang na. Listen good. Listen, gamiton. Nga naman, you cannot be entrusted. Di man ka masaligan. Unsay principle, may son? Kasaligan ka sa gamayang butang, pagapielan ka sa daghan. Then sa last na no aron ikaw ihatas sa tuing soon may soon no idle words, amen. No, again atong duha na basa may soon, no idle words. Unsa ang mga idle words? Unnecessary, right? Unnecessary, nonsense, right? Nga words walay bili. Unya kani nga mga words may soon, mga so say, diri itching, katuras dalunggan.
Alingugngog, no? Alingugngog. Idle words. Idle words. Unya, this is a waste of time. A waste of time. How about jokes, Brad? Joking. Ah, joking, Brad. Idle word. Joking. Kana bitong mga jokes bitaw? Mga jokes. Daghang kay mga idle words sa jokes. Joking. Daghang idle words. Amen, mga ison? Salamat sa Ginoo, mga ison. Amen? Hopefully, maluwas ta gikan sa pagsuping mga idle words. Unya, ma-erase unta na sa to ang sulod, mga ison, nga kung mga negative na kani ang pangisugutan, unsa to, pero mga positive, hilumon. Di ba, mga ison, no? Imong kauban nimo, imong shiran nimo sa Ginoo. Mo imong kasbit nimo, imong shiran sa Ginoo. Di na, mapalingog-lingog na. Pero, uy, abin nimo, na ako'y chismis nimo. Sige. Amudaghan pa sila. Willing sila mamati kung mga idle words. Pero kung words sa Ginoo, no time. Sorry, I have no time. Kana, unsa man sa mga ison? Muna ang sulod. Muna siya ang constituent sa mga anak sa father of lies. Apan kita, praise the Lord, mga ison. Amen. Ay, verse. Matthew 12:35-37. Ready, go. Brings forth evil things. And I say to you, every idle word which men shall speak, they will render an account concerning it on the day of judgment. For by your words you shall be justified, and by your words you shall be condemned. So mga my dear young ones, careful ta sa word. We will settle and we will render an account. Maghusay, husayunon kita. No? We shall be, dire mason, condemned. We shall be justified by your words. Busa, magbantay ta mga ikson. Ano man? Kitantanan mo atubang sa hukmanan sa atong Ginoo. So, aron makalikay ta ni, makadaog ta ni, atong pahimuslan. Let the word of Christ dwell in you richly. Amen. How about, so tihay mong tapad, let the word of Christ dwell in you. Amen.